Aron mas mapalagsik ang mga gagmayng panigayon, mas paluagan na sa Mandaue City Government ang mga patakaran nga gipatuman sa public market. Hinoon, i-implementar gihapon ang mga health protocols batok sa COVID-19. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Giaprubahan sa Emergency Operation Center ang mga hangyo ug sugyot nga paluagan ang mga palisiya sa Mandaue City Public Market. Ang mga rekomendasyon gituki sa EOC ug aprobado sab sa mayor nga mo issue og bag-ong executive order kabahin niini. Kini naglakip sa pag-abli na sa tanang 25 ka gates sa merkado nga sa pagkakaron menos ra ang gibuksan aron makontrolar ang agianan sa mga tao. Sukad nagka-pandemya, may schedule sab kada barangay kung unsang adlaw sila makapangompra. Apan usbo na kini aron bukas na sa tanan nga barangay ang pag-adto sa merkado. Giawhag hinuon sa mga opisyales ang pagtuman gihapon sa mga health protocols. Mass gathering, no, i-regulate gyud na siya nga dili magpundok. So, gi-encourage nato ang atong mga vendors nga og mahimo kanang packing daan bitaw, ready packs nga kuan nga para dali ang usa ka transaction, it will not take time. Matod sa market administrator, mo deploy sila og mga personnel nga magsilbi nga marshals ug subsob nga mag-roving. Na meeting na sab nila ang mga vendors kabahin niini ug giawhag nga sila sab mangunay sa pagpatuman sa mga protocol. Bukas ang merkado gikan 4 a.m. hangtod sa 8 p.m. 6 kabuok inspectors nga napuntay 8 kabuok nga cleaners nga magdadaog kanang tong sign nga social distancing ana ato gina siyang gikuan nga upat siguro kabuok ana. The rest mamadlong sila up and down. After 8 p.m. once nahunong ng operation, sige gyud na continuous na ang atong disinfection kada adlaw gina kada gabi. Usa sa tinguha sa pagpaluag sa mga patakaran ang pagpalagsik sa mga negosyo, labi na nga naapektuhan sab ang monthly collection sa merkado sukad nagka-pandemya. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.